Karong adlaw, gilubong nasab ang ikatulong biktima sa dugoong pagpamusil sa eskwelahan sa Tacloban City sa Leyte. Hangtod sa katapusan, hustisya ang ilang gipaniwagan. Ang report ni Nico Sereno. Gikan sa ilang balay, gidala padung sa St. Roch the Healer Parish ang patayng lawas ni Joyan C. Separa. Alas 10 sa buntag, gihimo ang funeral mass nga gipangunayan sa Cura Paroko. Gihulagway niya ang kasakit sa emosyon nga namugna sa trahedya para sa katawhan. Usa ka panitabo which you never expected and which took us by surprise and shock and kasitasin ang atong buhi kumayan. Ato ka pinahabat ang nalaman. Hindi kita makaka-expresa o makaka-imagine. Hilabihan ka emosyonal ang pamilya sa simbahan pa lang nga nanamilit sa 15 anyos nga biktima. Gihandom ang maayong gawi sa biktima. Samtang sa pribado nga sementeryo, gihimo ang hamubo nga tribute sa dalagita. Kundiin namong ang iyang mga ginikanan. Ang iyang amahan nangayog pasaylo nga wala niya na abdi nga buhi pa ang iyang anak. Kahit pa ka, munig ka yun. Mahalin, kumila munig. Sorry. Pray ka na mo, Terni. Maging mahimiyang hindi mo paglakad. Parang ako, diri ka pa ready. Diri ka ko ready. Hindi mo. Hindi mo na kamatayon. Diri ka ko tandam. Pero mag-aampo kami. Padayon na lahat, GNC. I love you so much, GNC. Mas nahimong emosyonal ang katapusan nilang pagpanamilit sa dalagita. Ang manghod sa biktima misiguro nga makapabaon sa paborito sa iyang ate, green mango nga gipadala sa paglubong niini. Si Separa ang ikatulo o katapusang biktima nga namatay sa duguon nga San Jose High School shooting incident nga nahatod na sa katapusang kapahulayan. Uban ni Godfrey Relien ug Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.